Maadjong pag-abot sa Bay Hotel, Cebu City. Welcome to Bay Hotel Cebu City, a place of riches. Ug nakaabot na jud ta sa ahong bahay guys no. So welcome sa ahong bahay guys. So charot no murag nakatag-ija claiming jud bitaw guys no. Pero sagdi lang gud ko guys, bisan man lang og pipila lang ka mga oras akong maklaim nga ako jud ding bahay. Sana all. Nadugay-dugay na nahong wa maulian guys. Pero ni jud ko way uli-uli guys. So mo ni mga paintings ug mo ni nga hong kusina guys. Nandiyo mga bisita guys, nahiya pa og musud ba sila dili guys no. Pero nagduwa man sila bay ba jud din ho guys. So charot no. Unya guys, mo ni mga kinakusgang mga dagkog taing mga bisita guys no, nga usahay ratig bisitahan sa bahay guys. O di ba murag kanang naay nagduduha na nang naslikodan na og tinuod ba jud ang gisulti. Unya og karon guys, karon kay magkaon-kaon na pod ko guys, kay ang akong mga bisita busy og kumaon, di ako pod magbisi-bisihan pod ko kumaon sa akong galingon no. Pasensya guys, kay karon pa ko nakakaog balik kaning mga pagkauna guys, kay syempre guys dugay na ba jud kung way uli-uli guys. Usay ra ba ko mo uli-uli ni nga hong bay guys. O di ba wala ko naka-video basta kan hurot na hutan na ng pagkaon unya another batch na po na mag-veggies na po ta. Tiluan na to ang mga wa na to nakanaan guys, kay syempre mao na lagi to yung gingon guys nga usay ra jud ko ti bisitahan na ni hong balay guys. Charot no ahong Bay Hotel. Okay. Nya karon guys kay meron nakapansin ako guys na hiya na po ko ginagmay ni guys, kay nay mga nananaw na ako guys nya naglibog ko na ko kanang nay ipadayon pa banhon ning hong pag-video pag claim nga huan ning bay, kay syempre murag na punta ni kamay no. Pero sagdi na lamang good for content ra man gud po ni nga hong gibuhat no. Ijawat ra po malipay gud po ko sa maabot ba nga pagtanaw ko sa mga video ba nga ay ingani di ko kagara day sa una di ay nya mao na guys. So let's eat na guys. Ingani ang pagkanang pagkaon guys no, ug arita sa balay na mo guys, bisita mo sa akong bahay guys no. Ingani on siya pagkaon guys. Ang kining murag towel nga murag blue pwede ni siya itrapo sa imong kanang nay mga agas-agas sa imong baba no bitaw. Dili po na siya pwede bitaw ingana guys, kay murag ingana murag pang-ana jud na para agas-agas guys. Pero namo po nakita no sa TV guys nga katong ibutang-butang jud sa dughan bitaw guys. Pero anyways bahala na nang nay towel basta kay di ko magagas-agas guys, kay mauwaw ko guys. Mauwaw ko nga na mahipusan na pugog balik sa ahong yaya ni guys. Nya labi ka jung pagkaon guys. So fast forward. Seize the eating moment. Unja karon guys, kay naman naman kog kaon guys, nagpabusog naman kog taman-taman guys, murag mahina-hina ang kalaban nga naglakaw-lakaw ni guys, so magtor-tor ta sa akong bahay guys. Unya mo na yung mga kauban guys, sa mga bisita sa akong bahay guys. So diba charot no. Nagpauban bitaw ko nila guys, kay syempre di ko kamao sa akong bahay guys no. Ano ba dyan ang nanibago guys, kay dugay ra ba dyan kung kauli-uli aning baya guys, mo na nga kanang nakalimot na ko sa paggamit. Hello, hi sa atas na mong atong vlog no. Hi vlog. Hi vlog. Welcome guys. Nandiyo karon guys, murag kamatjuno na sila kumatawa sa ahong kapabuja guys. O diba, inana lang gadjud ta tawgon gadjud ta basta tag-iya gadjud ta guys. Tawgon jud ta kay para ato paparmahon atong ngano, kay aron makasud pod sila sa ahuang kanang nay swimming pool. Charot. Murag na akin tahay pag magbuot-buot mo guding akong yaya guys, ija pa kung papirma-pirmahon kay bawang ahoan ning tagi ako'y tagiya ning bay no guys. O diba pak na pak. So mo na niya akong pag-abot guys sa pool bar. So ato nang dungon guys. So welcome to my pool bar. Nani guys ang swimming pool nga gitukod na mo guys. Yeah, from 19 forgotten no. O diba murag karon pa jud ko nakabalik guys, tanawa guys, murag ning dindot magpag-ayo nga ho ang balay guys. Oy wa man jud ko kay bong nga ingani na de kadako ang hong bay guys no. Sige ra mo ko pada guys, anja una ko kay bawon sa nay resulta sa akong gipada. Ingani na de ang resulta guys. Ala ka grabe naman jud guys. Murag nanay higdaanan nga murag circle nga pwede lodge charot no. Ya pwede sayo-sayawan or sani bahalag gyud hala jud sayo jud hada kog tijan.
na dako ra jud ko tijan ani guys kay daghan jud mo ko gikaon guys kay labian sila pagka-welcome na guys sang pag-uli no charot o di ba na sa swimming napad jud ka ng swimming pool guys as you can see no video na akong kauban guys kay na-ignore lagi kay di katuo nga ngani nakadako ang balay guys charot. As you can see no, pwede na to makita ang kanang naay murag mga tibuok mga kabildingan nga nagsiga-siga ni Cebu sa Cebu City guys, o di ba? Hala oy, murag kanang naay nana jud gamay ni guys no. Nga naglim-claim ko sa ako ang bay guys sa Bay Hotel. Sagdira guys kay this is my video niya ako may magbuot og unsay ako ang buhaton sa video no charot no. Bitaw guys so mo na ni siya guys kanang magalipay jud kog taman-taman guys na sayang lagi kay wa ko nagdaog kanang swimsuit guys no. Baw pud datong ako ang yaya oy nga wa mo ko giandaman og swimsuit oy charot. Diya karon balintaring kanang nay murag igdaanan bitaw guys or murag lingkuranan or sani ba murag baybay bitaw guys nga kanang nay pwede kay igdaan pwede kay lingkuran guys made up of Rattan man siguro na siya guys Rattan production guys o diba charot kaadyo guys diya na pa sila mga lingkuranan nga murag unique bitaw guys diya karon kay na lingaw naman ko adto human naman ko tug lingaw-lingaw atong taas guys ingdong na ko rin akong kwarto guys o diba mura lang nay multo bitaw guys kanang nay wakwak bitaw nga mudong bitaw guys kanang nasa TV bitaw guys di pa unja after gajud ho guys no kanang nay libot-libot gikapoy majud ko guys mo nang musun ko sang kwarto guys nga nion ra pag kanang nay open guys no kay para di pud mo maignoy og kamo puy modong sa lain nga bay bitaw guys kay ngani ka nindot nga bay guys ngani ka high tech guys para di mo maignoy guys automatic na siya guys imura nang i-taplak na imong karton unja pagkahuman kay automatic na naihang kanang portahan nga mo open na siya guys di pud literal nga mo open guys kana bang kanang kanang unlock na siya guys nya pwede na ka makasud nya karon guys sanawon akong gitanaw guys ug kanang unsa ka anindot guys ang kwarto guys no huy hilabian kanindot guys lami adja jamog nay kauban na ni guys nga kanang nay pinakamamahal bitaw nimo ay charot na hay bigaon. After shower. So karon guys, matug na ko guys ug malinawon guys. Nya hapsay kay ang tugan guys kay naka-aircon ko dai. Gusto kay ang aircon dai. Unja na blower pa jud ko sa buhok no. Sona all blower. Hanap sa mga ignoy dai. So ayan tanan. Kaya jud mo tong suga ni guys no. Oh. Di nga na nila guys. Sagdira kay magama kog ingana pohon, di ba? After the night. Good morning Cebu. So karon guys, nahuman ako og kanang pahid-pahid sa naong no. Human ako tanan guys kay because after this muuli na ko sa tinuod nga bay guys adto sa squatter area. Bitaw guys no. Kanang nay guys murag makaguol jud pa mation guys no nga naka bye-bye ra ko, naka bye hotel ra ko pila ra ka minutos ay pila ra ka hours guys no. Usara ka gabi guys pero at least nakasuway ko nya karon giandaman may og kanang naipamahaw guys kay this will be the last day nga magangkon-angkon ko og balay ninho tinuod guys no nya ni pamahaw lami jud mong mga pagkaon na rin guys. This is a buffet guys kanang naanatanan bitaw unja ang gusto nimo mupili na lang ka sa gusto nimo gusto ka mo kaon na hala habhab hala kuha unja guys kay dili man jud makaya sa hong tijan guys di na jud ko makakuha og daghan pang mga pagkaon ako na lamang gipang videohan guys ay ijawat guys og kanang mingawon ko ani guys mingawon ko sa Bay Hotel lami jud mo to guys ay naa jud ko tan-awon guys na ako'y makitaan ba nga kanang kanang halan no nakadungday kog Bay Hotel unja nakakaon kog mga lami pero sa tinuodan na guys busog na jud mo ko guys kay nahuman ako pamahaw unja kanang ningkuha pagajud ko kanang naay sani ba ni guys basta kay nay coco crunch unja nay daghang mga sagol-sagol unya karon nahuan na lang videohan ang mga nindot ba oy mga lagmi nga mga pan kay kanang nay dili man jud ko makakaon na tanan no nya padung nami manguli ni guys. So I'm so very thankful and beyond grateful kadyo guys no nga nakaangkon kog bay for night ra guys nya mo ni ang kauban guys nindung jud ni siya tujon ho guys kay manugsog sa vlog guys
O diba? So kanang magaandam na mi ani guys for kanang na check out na guys. Kaya muuli na mi sa tinuod guys. Ug balik na po ko sa bukid ani guys. Kay di ba ito mao nga akong tinuod jud nga kanang nayan guys no, balay guys. Tinuod jud nga trabaho guys ito sa bukid guys. So mo na to guys no. Salamat sa pagtan-aw sa ako ang vlog. Again, this is Lizal Vlog. So maka-update ra mo permi ani guys, basta ganahan lang mo sa akong video guys. Na pagkapilingon ho aning dapita guys no. Pasaylo ako guys. So mo na to. Thanks for watching. Bye.